Sus! Nalingaw ang mga langgam. Nalingaw ang mga langgam. Nagsuroy na sad ko diri, guys. Wala pa man di ay namunga. Ana kay kani oh. Wala pa man di ay ni mudako. Kani. Wala pa mudako, humot man gud ni siya. Mo niya dinhi akong pagasusihon. Kay nanurok ra man ni siya diri, wala man ni siya tag-iya. Walay tag-iya ni. Humot ni siya isagol og kuan. Isagol og mga utan. Sikwa. Umot kaayo ang sikwa. Kung suroy man ko diring dapita. Ari diri ang mga bata magdula. Kaya ramang kaluag. Luag kaayo. Luag. Mga langgam. Naglupad-lupad. Naglupad-lupad ang mga langgam. Suroy kayo may init. Diri maglakaw-lakaw kay way init, guys. Way init. Ang mga langgam naglupad-lupad. Thank you for watching, guys.